Ako nagtambay o gilaay sa mga girls, kay gibinuangan o gipasakitan ang ako ang hurt na hurt. Wala na ko'y sleep, sige raw longnik. Nanumpa nga di na magseryoso, naabtag isa ka bulan dito sa tabuan, may babaeng siksi. Ang baro niya white, taas kaayo og height, may dala siya nga mga kids. Natagam na kus mga teenager, sige ra ka broken. Pero si Ante morag seryoso, maong ang uyab na ko karon. Si Ante iyang edad 30, iyang anak kay 3. Maong ang akong uyab karon. Si Ante iyang edad 30, iyang anak kay 3. Oh no.